Picture tayo, picture ba? But mo. Ikaw ra ba yung model na mo? Nag-add ka naman dito. Tignan to may kahad to man pikas magi. So, sakto yung suru-suru na ko eh. Pamaol na akong paa. Akong BTS. Paulin ta. Dito ta, Sikihor. Tatakan. Sikihor. Ang helmet em. Kaya helmet ako mo guys para di kayo minitan guys. Napo? Kanay mo kanay. Wabay Jacob dito. Di ka mag-helmet? Helmet ko. Dapat lang gina. Ay. Paulin na mi. Aw, di pa dayad. Ito pa mi Sikihor. Malayas mo na eh. Oh, na motor rad. Helmet em. Bukid lagi sila nagikan. Yung naligya sa Antonio. Bigat pa paborito dito sa Antonio. Sa Antonio gikan. Okay. Mga pila ka minutes ang sikir gikan dito. Picture ni. Ang sikwan ba katong boulevard? Katipugan. Katipugan. Ito kami ka. Dulu naman dito eh.